And I was running for. Hi guys, welcome to my vlog. So hi guys, ito po yung sabi ko na kuan Vikings. Vikings. So ay, ito po yung sabi ko na Vikings dito sa Lingig. So hindi ako marunong magtatagalog. Magbisaya na lang tayo guys. Hindi tayo marunong magtagalog. Translate na lang, translate. So hi guys. So ngayon magbisaya na lang tayo. So karon mag-adto mi sa anang lungsod kay magpalit mig sinilas. Sinilas no? Spartan. Sinilas. Ay, Spartan. Spartan. Pila yung Spartan gani? 60. Sa sinta. So hi guys, adi na kami, nandito na kami sa commercial kasi nga bibili kami ng sinilas, yung Spartan. So naatotiri guys, so commercial na. Pasagod. Pasagod ni papali. Tabangin na amay yun. Okay na. Dire jud mi palit guys kay barato ra kaayo. Welcome to our tindahan. Ini oh. Bye guys, mamalit mo ta. Ingon ni Spartan di an lagi. So pag-utang vlog karon guys, kay dugay-dugay wala ta nang ka-vlog. Para maning kamot nga maka-vlog ta para naitan-naon sa atong mga viewers ba. Kay gimingaw na daw sila sa kuha. So, mamalit ni karon diri kay magmas na guys. Kay wala ganito ni amping eh. Dapat ampingan nato ating sarili ba. Mga 110. Nang barato? Barato ba? Ay! Super daw. Okay raman ba? Ginagawa mo? Relax. Relax. Palitin nga niyo. Ini ba? Billiard. Billiard. Lagi dulaan guys. Na oh. Gidulaan. Anong kailangan kong gawin? Mana ka man? Loy face mask. Ginagawa mo. Face mask. Oh. Face mask. So guys, sumana may palit og sinilas. So nanapod mi diri on sa palito naning isa. So palit daw siya Love Life. So kung kinsay nangita dira og Love Life na isa diri oh. Ano sila Love Life oh. A few moments later. Mataas. Why guys, sumana may palit og sinilas. Mato na pod may kay pag-vlog. Kana kanang cameraman ako, vlogger man na. Budot
Budots. Ay guys, nakaroon sa komersyal. Wala ako nakita ang ulo ba? Kita. Ang ulo man ta diri mo vlog pinagdabi tao. So kita mag-vlog diri kay tatay, daghang tao. Sayop. A few inches later. Okay guys, so ay, kaulam. Kami karoon sa komersyal. Hi kids. So kami karoon din sa komersyal. So so guys, lagay mga dalaga diri. So kami karoon sa komersyal. Nangita o jacket daw ay para tambal sa tugnaw ba? Kaya yung chat tugnaw kaayo. Let me be the one to break it up so you won't have. Charot. Okay guys, nakauli nami kay walay mga mast ang akong kauban di may magdugay diri sa lungsod ay. Hoy. Masagspan ta, madakpan ta ba, madakpan. Why are you running? Why are you running? Silain bayat na sa mudakop ba? Kay presohon ta silang kasing-kasing. Kung ito sila mulaya, palaya ko lang. So, sa maninga bakta sa wanmi. Luoy kayo mo yung mga motor ba? Pagkitsuhan mo ang pagbango, Ha? paggunot ng panyo. Ayaw kay kabalo naman may nga ipunit na dayon ni mo tong panyo. Tanawa daw yung bulsa. Tanawa. Hindi agawa mo. So guys, basin matingala mo na ipanyo, pinalit to niya ha. Pilit. Samok. So basin matingala mo ato bang ha. Naa siya ipanyo. Dilito niya kinuha guys, pinalit to niya. Ang gikuha niya imong kasing-kasing. So guys, Tunod gid na, tunod gid. Di ragot ko makalagod. nagsa raman ko mag-vlog ba? Yaon. So ayun guys, ang silaw-silaw ng mga pangako niya. Guys, may nakita ko, 5 pieces. Buti pa yung piso, may tao. Kaysa yung tao walang piso. Ito, single pa single. Traffic guys, traffic. Traffic guys. So guys, nandito na kami sa tulay. So mag-iingat kami dito, baka mahulog kami. Mahulog sa maling tao. Aray, nako. Kami sa maling tao guys. So silaw-silaw. So just be careful with my heart guys, kay na. Hey guys, may nakita ko 5. Ito. Bigay ko sa inyo. Pasok-pasok guys, ang init-init, bislaw-bislaw. So pauwi na kami ngayon kasi base na ay pulis. So guys, ito yung sabi ko na Vikings dito sa Lingigo Vikings. Hoy! Vikings ba? Baka pwedeng sumakay dito. Vikings oh. Dito kami magtatambay guys. Yung bata pa kami. Dito kami oh. Kasi maraming nakaharang ngayon kasi under construction yung tulay dito. Kasi malapit na masira. Pero mas una pa yung relasyon yung nasira guys kasi di ka nila mahal. So, welcome back. Dito na naman kami. Nagbabalik. Walang kapariha, walang kapatay. Serbisyong totoo lamang. So, andito kami ngayon sa lugar namin kung saan
kung saan lugar namin. Kasi nga bye-bye dagat. So dito ngayon ipapasyal ko kayo kasi nga kasi nga mahabang panahon hindi ako nakapag-vlog. Sa ngayon ipapasyal ko kayo dito. Ang ganda dito guys, maraming dagat, tubig, beach beach para sa imong ex beach kayo beach. So uy kanindot. Uy guys, so mao ning lugar namo ba kanang daghay kay beach kanang tubig dagat ba kanang liguanan na day beach nga suba. Ginagawa mo. So guys diba nindot kayong sunset. So nindot kayong sunset guys, mao nga pwede kayong masore dire basta wala na pandemic kay daghay beach dire, daghay mga liguanan dire, labi na kini kining isla. So pwede mo dira maligo. So na dire akong duha ka manghod aglaag kay panagsara makakalaag. So nindot kay dire guys, labi na ang tubig gamay ra. So pwede ta mo laag dire, pwede ra gani nindot kay magdula dire frisbee guys. Oh lapad kaayo sa akong mga kauban dira sa frisbee dire sa lingig, dayo mo dire basta kunas kay nindot kay dire dire ta magdula, panulong mo dire. So ato nang tapuson ang atong video guys. Punta ang nalingaw mo ganina, ambot kung nalingaw ba mo, basta sa sunod guys mabawi ko sa inyo ha nga mag-video tarong takawa man ko yung cameraman ganina gun maulaw man gutong cameraman ako. So mao na nga basta katong mga barkada nako dito maulaw, barkada man pud nako to kumpare ba, pero maulaw man gid siya mag-vlog. So mao to katong kaubanon nako sunod guys, mag-vlog ko dito sa lungsod kanang dili ko maulaw, dili jud maulaw kay wag man gani ko naulaw pag-approach ka krasaw. Sumo to guys. So ayaw ninyo kalimti pag-subscribe, ayaw ninyo kalimti pag-like, comment o basin pa-shoutout mo sunod video, comment lang ninyo tapos para nga ma-shoutout ta mo sa video nako sunod. So shoutout dia sa akong classmate nga si Christy. So salamat kayo sa pag-support sa akong channel. Sa patong si Gretchen Oliva taga Bislig. So salamat kayo sa pag-support sa akong YouTube channel ug sa mga basta nakalimot ko sa ubang pangalan, basta shoutout sa inyo. Salamat kayo sa pag-support sa akong channel. Unta ang suportahan pa ninyo akong mga upload sunod. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo.